Higala igsoon ini nga kagabhion ikaw ako na sab nga dasigon sa pagkamati sa mga pulong sa Dios. Hallelujah. Gumikan kay doon na mong moingon mga igsoon nga kanang ang lawa wala lagi kunoy mabasa sa Biblia nga maghubog-hubog or magbisyo. Wala kunoy mabasa na doon na iniingon sa ako nga naana ka brad sa Biblia pero wala kay mabasa nga bersikulo kuno nga dili pwede maghubog-hubog. Oo, pwede ra pud nga ingon ana mga igsoon pero ang tubag ni ana mga igsoon diri nato matubag sa unang Korinto 3:16. Hallelujah. Unang Korinto 3:16 ug 17. Nag-ingon mga igsoon diri sa bersikulo 16 sa unang Korinto kapitulo 3. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Diri nagpuyo kanato mga igsoon ang espiritu sa Dios, dili espiritu sa yawa. Espiritu sa Dios ang nagpuyo diri kanato. So dili nato pwede mga igsoon nga dauton ang atong lawas. Sa 17 mga igsoon sa mga bersikulo, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. So mga igsoon klaro kaayo mga igsoon nga kita ang templo sa Dios ug ang balaan nga espiritu diri nagapuyo kanato. So dili ta pwede mga igsoon nga atong dauton ang atong lawas kay nag-ingon pa sa mga bersikulo mga igsoon, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Kita mga igsoon klaro kayo sa mga bersikulo. Hallelujah. Ug dugang paniana mga igsoon, hallelujah, diri sa bersikulo 15 diri lang gyapon mga igsoon sa unang Korinto pero diri na sa kapitulo 6 bersikulo 15. Nag-ingon mga igsoon, nasayod kamo nga ang inyong lawas kabahin sa lawas ni Kristo. Kuhaon ko ba di ay ang usa ka bahin sa lawas ni Kristo ug himuon nga bahin sa lawas sa usa ka babae nagbaligya sa iyang unod? Dili. So klaro kayo mga igsoon nga kay kabahin naman kita sa lawas ni Kristo. So ang Ginoo dili gyud mosugot nga ang usa ka bahin sa atong lawas kuhaon niya og iyahara lamang nga buling-bulingan. Dili mga igsoon. Hallelujah. So klaro kayo mga igsoon sa nga gipahayag nga ang atong lawas mao ang templo sa Dios ug dili nato angay nga dauton. So adto ta mga igsoon sa kapitulo 5 diri lang gyapon sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihilawason. Hallelujah, makihilawason o hakog o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o tigbutang-butang o palahubog. Hallelujah, naaman diri mga igsoon ang mga palahubog o kawatan, likayi bisan pagpakigsalo sa maong tao. Gani mga igsoon ang maong bersikulo nag-ingon gani nga likayan ang pagpakigsalo sa maong tao. So dili lang pud pwede mga igsoon nga likayan nato sila kundi istoryahan nato sila mga igsoon nga dili pwede nga magpatawyan ka sa imuhang kagustuhan. Kumikan kay sa gingon pa nga kita do naman tay amo ug ang atong amo mao ang Dios. Ug ang tag-iya sa atong lawas dili kita, ato lang ni nga gihulaman. Ang tag-iya ang Dios lang gihapon. So dili nangay nato nga abusaran ang atong lawas mga igsoon kay sa maong bersikulo diri sa unang Korinto 3:16 ug 17 nga ang atong lawas mao ang templo sa Dios ug diri nagpuyo ang balaang espiritu. Hallelujah. So God bless nini nga kagabhion. Ikaw ako na usab nga gidasig ug manghinaot ko mga igsoon nga nining mga video do na kay makatunan. Dili man ni para sa ako mga igsoon nga kanang para sa akong kaluwasan kundi mag-share lang ko kay para nga do na sad kay makatunan. Hallelujah. Og God bless ug ang Ginoo magapanalangin kanimo og unsa man ang imong nga trabaho
unsa man ang imuhang gikabisihan karon, i-bless na sa Ginoo kung ang mga pulong sa Dios imuha gyud nga patalinghogan. Hallelujah. Amen.